nang boyfriend mong dito ang nagkapik ang secrecy gada nilang tujuan. Non amat nang dampit laki-laki kay gunlong ko ni kumat lo laki nga junang nilo. Oh, di. Mongvi! Mongvi, kumat lo laki. Ni girlfriend lo nang malon. Nang liko son sa girlfriend po ni sa girlfriend. Mongwi hanar juda nonte. Mongvi, kumat lo la. Ni girlfriend lo, people long ke. Mongvi, nang ko son sa ni panay chong thui hai lo. Ni do kok le nang ko son sa non kaprek men kaching ki hai lo. Nang sinai chong thui pa prang ma mate ni ma la chi ma tha pa prang de tha. Komen tu lo ni nang chong thui ke. Ja kong ke kumar lon te. Aprang ni Charlie ra pera bang puni nang kan et lo bointe. Du join ni phan lam nang chobai ri. Ni chini ni ang tin kok ma. Ni ang tong lam chini lab lo. Mongvi, ni lam man ju thang. Or ju je ni jada lam ta non ma dak ma na mo. Ni phaning pa thiri aku ni ning thilu pute ni hino dak kun nang chini lo. Arjulong bo mongwi nai pulam plus ta moi dakpen. Do join nang hipi nang ga da mo. Du clip nak dong bhai ni ta. Malin nang kam de lo ga di. Dai tunan tam rong. Mongvi, please, ni lam man ju thang.